and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracles are never... ang bahin sa among graduation ang gipangutana ni Hazel nako. Ayaw kong magkaki. Sulti ko tinuod. Nga nung nakiksulti si Hazel ni mo. Ikaw ba'y bearer sa lalaki nga nagustuhan sa akong anak? Senyor Emilio, nganong dili man nimo pangutanon ang imong anak, nganong iya kong gitawag. Mas maayo tingali nga sa imong pangutanon kay wag gyud ko ikatubag nimo. Wa ko magsunod-sunod sa imong anak. Busa wag gyud ko masayod kun do na basay na gusto ang lalaki dinhi. Dili ba? Anak ka man nila ni Badong og sila? Tinuod na nyor. Taud-taud ng kusinira si sila. Ug ang imong amahan, dugay na sab nga driver sa truck di karga nga mo'y maghakot sa mga tipasi aron ipagaling. O, senyor. Ug ang akong gisweldo mo'y nakapaeskwela ninyong ilang mga anak. Mao, nyor. Ako mo'y nagbuhi ninyo. Busa kinahanglan nga inyo kung tahuron. Gitahod ka bitaw namo, nyor. Pero dili sad mahimong mamakak minyor aron lang matagbaw kasi mong pangutana namo. Si Hazel na lang mo'y pangutan-an, nyor. Ngano nagasulti ming duha ganina. Ako ginambuhaton. Ugoy. Di man ini, ha? Himatudaan ko gani nga namaka ka. Karon dayon, akong papawaon ang imong mga ginikanan. Pops, oy, Milan, asa man ka? Nga nang imong manggida ang kwadro. Ako nang ihatag ni Hazel na Unsa? Ay, anak, mahimo ba? Ayaw na nagbuhata, uy. Ni ang amang Hazel. Nahibaw mo gud ko na nga naginaminam na si Hazel nga makakita niya. Nahibaw ko. Pero ni apalagi ang iyang amahan. Tingalig hangtod ng imong hinaguan nga kwadro sa kaba-kaba maamong pana. Ha? Tingalig ilabay na sa mang Hazel. Ilabay? Nahibaw bigod ka nga. Giayo gini na kong trabaho ang maong kwadro. Kay gusto kong malipay sa Hazel. Ay, lagi nahibaw lagi ko. Pero anugon lang unya ang mauni mo trabaho, nak. Nay, unsa gani itong imong pangandoy? Ha? Muram gud og gianuhan na ka sa kong pangandoy, nay. Nga kung makatrabaho na ko, ang atong bay mo'y unahon na kong paayo. Murag lawom gitong imong pangandoy, nay. Kadong akong giingon nga kung mangandoy ka, kanang pangandoy nga maimo ang asyenda og negosyo ni Senyor Emilio. Ah. Grabe sa nang imo pangandoy na yun, kapobre na to niya. Maka-asyenda ko og negosyo. Oh, o sa imong kalibutan. Bright good ka, nga akong anak, bright. Wala kasiguro ko, nga kon hatagan lang sa kahigayunan, matuman mo ang akong pangandoy para nimo. Huwaman ko nang imo pangandoy na, ha? Murag na challenge ko na. Paninguha agyud na ka. Doon na ang tago'y pangutanan ni mo. Pero niya na lang nagbalik na ko gikan sa Manila. Mularga ka paingon sa Manila? Doon ay problema rito sa bagong misod nga investor. O kinahanglang mahusay dayon. Ba't sa manuta na mo pangutana pa? Huwatan nga akong pagbalik. Gikan karon, dili na ko gusto nga mugawas ka din, ha? Unsa? Doon ako'y gipabantay sa imo mga kalihukan din, Hazel. Ang butmong ipasabot, giwadaan ko ni magkagawasan din sa ato. Kinahanglang ako ka ng buhaton, pero dili ka masayop sa imong desisyon. Desisyon? Uniyan na ta magsulti. Kinahanglang magabot ko sa flight nga akong gipabook. Basta, ayaw yun pagbiya ni Nimbaya.
Salamat nga nakita ta, Karen. Hazel, sorry gid kaayo ha, pero dili lang ko gustong mawad-an og trabaho ang ako mga ginikanan. Maong dili na ko gustong magsultita. Ha? Pero pasidan-an ta lang ka. Kato nagsultitang duha, nakita data ni Papa nimo. Iya akong gipatawag kay nagsusi siya unsa atong gipanagsultihan. Ako siyang giingnan nga mahitungod sa graduation ang atong topic. Pero wa siya mutuo. Unsa man kay iyang duda? Nga ako kuno mo i-bearer ninyong duha. Sa lalaking imong nagustuhan. Unsa? Aron dili mapagan ang trabaho sa kumaginikanan. Mulikay ko nimo. Nyorita, asan ka? Ay, doon na ko'y paliton sa lungsod, Noy Butoy. Ako nalay palit, Nyorita, bi. Unsa? Nyawa mo kamay baon siya akong paliton. Di, imo konsultihan. Unya, sa may paliton, bi. Ako ra lagi mo palit. Nga, kung naunang ikay mo palit, di, uban na lang ta. Nganong nagpinag-umang ka, Noy? Bago naman sa pinangsugo ni Papa nimo. Ingon siya, nga di ka pagawson din nga mga orang usa. Nga kung na doon na kayo paliton nga, bisag unsa diha, ako rin mo palit. Pero kung mo insister gud ka nga, ikaw mo palit, ako kung mauna, ubanan talang ka. Mubalik ra lagi dayon ko. Mahago ka lang. Sagdi lang nga mahago ko, Nyorita. Kay, sa maigo kuskungos imong amahan. Unsa? Dapatan ka ni Papa? Basta din ako tumano na yung mando, Nyorita. Pero, ayaw lang taong ko ipakulatan ni Papa ni mo, Nyorita, ha? Bugat ba kayo to siya kumo, Nyorita? Ay, kaluoy da ninyo eh. Nakaagwantasan mo sa batasan ni Papa, no? Mo lagi. Pobre man, Nyorita. Di mi kareklamo. Tingalig waon niya kaon ang among pamilya. Sige, Noy, nakasabot ko nimo. Dali. Ubanin noon ko sa lungsod. Doon ako'y paliton. Kadiyot, Nyorita, ha? Kuhaan sa nako ang jeep. Mag-tricycle lang ta. Na, kasabaan ko ano ni Senyor Emilio, Nyorita. Kadiyot lang, ha? Kadiyot naman ang pagkuhan ako sa jeep. Dinira ka, Nyorita, ha? Aris ako. Kinalang nga mo dali ko piya din eh. Nagpaabot na si Milan ako. Hala, wa man din ni si Senyorita Hazel. Patay. Asa man ka siya paingon? Di lang ko maagi sa daan. Kaya tingalig maagian ko ni Noy Butoy. Kasakit ba sa kakugnan, uy. Pero bala na, kinalang nga magkita meron si Milan. Ay, ano no eh. Tagkanon ta kayong mga kaba-kaba nga mitugdon din niyo. Lah, ninduta. Sayang nga. Milan! Si Hazel. Siya na nagdagan nga. Nagpaingon nga ni. Ako si Sugaton. Kapuya, uy. Hazel, nganong nagdagan mo ka? Unya na lang tagatug-an eh. Ha? Dali. Lingkod dali. Gikutasan kag mayo. Nganong may dagan ka, uy? Nagsuot-suot kit ko. Aron di ko maagian sa jeep nga gidrive ni Noy Butoy. Ha? Ngano man? Unya na lang kita magsulti. Papahawaya sa ko. Bitaw. Sige. O, aron malipay ka. Dawatan niyo. Wow! Ang imo nang kisaad na ako. O, di na ginan ako pabayaran. Ako na yung regalo nimo para sa imong graduation. Salamat kaayo, Milan. Imo kong gigakos, Hazel. Nalipay mo gud kaayo ko. Tungod kay imog yung kituman ng imong saad. Thanks a lot, ha. Salamat sa imong regalo nako, ha. Thoughtful ni mo lan, uy. Uy, tingnan imong gakos na saga, ha. Kuya ba kayo nga makarried ko? Sir, makarad. Nga ma-fall ko nimo. Ha? Nauwaw ba ako, eh? Lingkod ko og balik. Sige na pa, balik paglingkod pa.
Na, samot. Sige na ba? Lingkod nagbalik ba? Pala niyo eh. Pero ako lang yung pugga ng akong kaugalingon. Dato, manggod ka. Matras ako, pobre. Unsa man gud nang imong gipanulti, uy, Milan? Wa. Human sa tong graduation, dili na ta magkita. Ha? Nga naman. Dado naman kong papa sa Manila. Adto na ko niya pa eskwelahon sa college. Di na dito makita. Misugot ka? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!